Okay guys, so 1 minute video for today para atong testingan. So simple lang ni atong exercise. Ato lang i-leg opener. So simple la. Bilangkad lang, spread your legs ana. Then as much as possible ang knees i-touch diri sa tiil ana. Nya bend. Put ani diring kamot. So bend. Okay. Balik. Pikas. Balik, tikas, balik, tikas, balik, tikas, balik, tikas. Oh, so makita ninyo no, ang stretch diri sa lubot. Ma-feel gid ninyo na sakit diri ang lubot. Kanang mo stretch ba? So, bagay kay ni sa mga nag-opisina na workout. So, kung simple, kung dili lagi ni ano lang, likod na kamot, ana, pak, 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 pak. Mo isa gina yung lubot. Kani siya, inyong lubot may igo o kanang likod diri hamstring. So simple lang kani siya na follow lang, ana lang. Na mag-uban na anaon, pak, pak. Ang technique ana, effort ninyo. So kani unahon og lihok pak igdi na gani mabira diha na mo sunod yan na sad pak di na mo sunod di na mabira kani na sad dili kay dunganon na ana tinapulan na. So proper niya execution is waton ninyo mabira kani unahon kani mabira ra na ya kani everyday yung buhaton 100 repetition. So ingna ko kung unsa inyong comment ani na exercise. Simple lang kay siya na movement pero leg opener na siya. Ana. Oh. So follow lang for more tips about exercise. So kani siya ma-feel niyo yung lubot kay mohugot. Mo ni nakanindot ani. Ana. Oh, proper execution lang gyud. Ay gyud huwat pa. Oh. Ana. Mugot sa diri. Makita nyo mo muscle na ni diri. Ani diri pamaa ba. Ana. Turo. Kana kung next level ana na pak ang kamot ana. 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 Ana.